Kamingawa rong adlaw, oy. Unsa bay paglaag na to ani nga lain ang panahon, sige magtaligsik. Wa pa jud na nawag atong amigo og tagay. Naunsa panahon ni. Mas maayo pa siguro mo hugas na lang tag plato ani. Tan-awa ro akong balay oh, nagkatag pa mga hugason. Ako na po'y makahugas ani. Wala na ba basta ako mabilin diri sa balay ba. Perte yung paita. Oh, unsa ba paghugas to ani, wa pa man di matubig diri, wa pa man di kaabo ni akong laki nako. Siyempre ka walay tubig, unsa pay ending. Pagkahuman ako kabuog tubig, nagsundo na ko sa akong anak. Kaya kung dili na ko ni sundoon, ug dili ko ni paganhag istorya, ako di makatrabaho atong sulod sa balay karon. Good. Mao nang ako sang atikon nga magmerinda mi sa Jollibee ug mao ni ang nahitabo. Ay, salamat na anak kong anak. Li, Oh, pagdalig ilis kay manglakaw ta. asa dapit? Maadto tag Jollibee, magmerinda ta. Hoy Jollibee, maglisod magita palit og bugas. Diri ra ko sa isaw-isaw mo palit kay may ni diri kay tag 5 ra. Perte nang daghana sa imong 50, pag gusto pa kag pili diya kay tag 5 ra isa. Jollibee, no unsa man to didto? Kulangon mo 100 didto. Berli! Oh, Oh, alin na diri pag merinda na. Nalang akong gipalit si mo. Alin na diri. unsa man ni pa? Unsa di na? Isaw. Unday. Nako Jollibee. Uy, Ginoo. Sobra pa na sa Jollibee, oh. Tanawa na hotdog, tulo ka buhok. Oh, na paa sa manok. Oh, may Adidas. Sa Jollibee na ingana. Wala ingana sa Jollibee. Sobra pa ni sa Jollibee atong gi ano di, oh, napay tinae. Oh, kao na. Kinda. Oh, with sauce pa na. Nay suka, nay ketchup. Pagusto pa ka diha. Kalami ana. Apa eh. Oh, Klaro. so may klaro. Kaklaro ana kadaghan ana. Dito pa maka sa Jollibee nga tag 5 ra na dili piting mahala Jollibee na daghan kayo. Pila pa kabuk 5 atong paliton ni pitang daghan na. Pagusto pa ka di. Oh, na na. Ano sug ka mo kayo na hotdog. Sus, ang hotdog sa Jollibee nabay sa nabay harina? Wala. Ay ko nga dabis diya paglamoy na diya. Okay na na. Okay na okay ra na na. Sus, imo na tanan. Ay na bilimig suon ikaw pa pinangga to jud ka pa sa eskwela lagtarong. Good. Berle. Oh, Hugasin na ning plato ba kay Kumana ba ta merinda ha? Ipamerinda ta na biya ka ha? ikaw na ang drapa kay napa ko mga sinig buhatunon. Naunsa naman eh. Ako na may pahugason nga kita'y amahan. Nabaliktad naman ng panahon ni noon. Sige lang gud ba kay butan bitaw ka nga pagkamahan, ikaw na lang. Naunsa. Ilabot ang tagabuutan. Sige, sige. Bantay bitaw ha. Magtaro eskwela ha. Tukal nga trabaho bitag balay.